and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Kuha ko na sa tubig sa dagat, kilumsan ko niya. Magkalumos ka siya na ako. Ginamit lang ang iyang kinumkum na tubig sa dagat. Lahi sa ditohana na. Magkalingaw. Oh, uy. Ipadayon siya ubog sa tubig. Minapas na siya, ha? Shit. Ngit-ngit na ba na? Dili ko na kaayo siya maklaro. Oh! Bintot! Bintot! Balik na dire! Bintot! Shit! Huwag ko na siya makita! Bintot! Shit! Ngunit rason nga di ko gusto maghubog na place dagat. Ibisan kung siya na masuod sa tingalig balumos na ito. Masok ko siya. Buong ko na niya akong t-shirt. Muubog ko sa tubig. Bintot! Bintot! Naansa naman ni Uy. Ni naman ko daplin sa baybayon. Ay mo kasi lang dapita din, he. Kalapad na ba ini baybayon? Bahala na. Ako lagi din subayon. Saan magit sila dapit, Uy? Bintot! Hala. May tingog dito dapita. Huwag nagpanawag sa pangalan naman, Uy. Mapaingon ko dito. Di maganda ko angay mo apas ining Gina ba? Pero makonsensya mangkutkukwid. Kaya tingali ko si mahitabo niya samtang naglakaw nga siya rang usa. Ako rin ba'y nagpinuang niya nga musubay paingon din niya. Anya mituusap. Ay, kinikis Gina. Di cute ka pinuangan. Paspasan ko pa nga akong lakang. May nakita na akong nag-iwag sa unahan. Tuara! Para si Jason! Siya ka na! Ang ganyatingog ang ako na bati! Pero naaman na siya dyan sa tubig sa dagat. Kagabiin naman. Kabugnaw! Jason, oy! Jason! Balik na rin sa taplin, oy! Naligo, yo! Uy, tugnaw, oy! Undang na! Di pa kita ko ang imong magbuwang! Si Bintot! Ha? Ano? Ipakita ko na niya si Manoy. Hala? Ipakita. Nagtago-tago sila? Nagduwa-duwa mo? Hala, uy, ka mga dago na ba yung tao ninyong nagduwa o tago-tago? Pero ganahan ko! Apil ko, be! Uy, wala naman ko niya ito pagka. Ako siya tawag ng balik. Jason! Jason, apel ko ninyo, ha! Uy, huwag yapon siya matupag na ako. Hala, uy. Halain. Dili din sila ganahan mapa-apel na ako. Si Manoy na lang akong ingnon. Manoy! Apel ko, ha! Ako'y ungo! Ako'y mangita din niyo! Hubuon ko na ang ako si Nina. Mag-bra na lang ko o mag-panty. Aron sa ingon, dili mabasa ang tanan akong gisulob. Huwag makita ni Jason ang kanindot sa kalawas. Maghubo na ko. Okay. Ano. Nahupo na ang tanan akong si Nina. Muubog na sa tubig sa dagat. Tumoy pa lang yan isa akong tiil. Wala na libaw naman akong balhibog. Maayos ka bugnaw. Pero bahala na. Si Jason o Manoy. Jason! Manoy! Apel ko ninyo, ha! Oh, may wikablit sa kulayo. Ang apel ni. Shokoy! Shokoy! Tabang! Shokoy! Nasa kulayo! Shokoy ko nung nasa ang luyo. Dali! Hindi ko palabot. Ano may katawa ang Shokoy?
Tumba ka laging gibunalan ako sa tag-ubo. May nilang gani kay diha lang ko si mong duol, Gina, sa mga pagsingkit. Ug may punit na yun ko og kahoy nga na ano din sa baybay. Ug may akong gibunal. Wa siya makabantay nga nagpaingon ko nga nagdalikod man siya. Di asas imong luyo. Wa na ang Chukoy, wa na. Tumba na. Hain ba? Hain. O sabi na ako sa Chukoy, pati pa kaayo. Ambot, nagdalikod man siya ganina. Ug karon nakub siya nga akong gibunalag na tumba. Naumot yang naong sa bus. Ali, atong hayangon, atong kuhaan ulit nato. Atong himong ebidensya nga may ukoy pagkidahang to di panahon na. Ali na lilitabang eh. Ayaw na lang, uy, tingali guhi pa na. Ay, nakuya pa palagi ni. Busa, dali na. Tamagin ko kay Bugat, tabangi ko, dali. Sige. Hayang mo na, hayang. Hayang na, Shukoy. Hayang na ba't ako cellphone, bay? Ay, nada sa sul sa bulsa sa kusinina. Parang baby, kuhaan sa akong kadali. Dara. Kano ka Shukuya ka? Kuhaan ti kang picture. Hala, napuno man sa bus ang iyang naong. Kapati! Ito mo nagpalihok ang hayag sa iyang naong, Gina, ka na sa iyong cellphone. Ha? Okay, na. Ganahang kamutan o siyang naong di ay? Iyo! Yaks! O, Gina, ang iyang naong. Ano man, bati! Bati! Dili. Ha? Dili ka batian siyang naong? Dili. Gwapuhan ka? Iyo! Akalain si Montes. Oy, Lili! Kapati ang daong! Dili lagi. Usapay dili, oy! Dili na Shukoy. Si Manoy pintot na ni mo. Unsa? Si Manoy na? Dili, Lili, oy! Kapatig naong anak! O, katos Manoy, dili to kagwapuhan si Manoy, ha? Pero dili sab yun anak kabatik, uy! Grabe, sa ka makapanlait, Lili, uy! Kuha, iugbas iyang naong. Ha? Kuwag bas? Ano eh? Ha? Hala, maklaro na to dang yang naong. Hala. Si Manoy lagi tuod. Pati asa di mong naong magwanga ka, oy. Uy, hain mas Jason, ha? Hain Jason. Nagpuban sila si Jason? Oo, nagtago-tago sila des dagat. Ay, diao. Diha si Jason, pero wala lagi siya mukawas hangtod karon. Isa? Nanimaho ra bang ilim nun is bintot? Basta nagkainom sa tutawana. Oh my gosh! Basig na lumos na to siya! Unsa? My God, ani, oy! O, pag ani may makasala, byuda na ko! Jason! Jason! Jason, hain ka! Jason! Unsa man, kaganina ra ba, ha? Pag anina ko din nakita ko pa siya, may ubog sa tubig niya, dayon na, Sa? Asa ka? Pangitaon si Jason des dagat. Ay, ako na! Kaya naghubo naman ko daan sa kusinina. Kitang duha ang mangita. Ha? Ay, ikaw na lang kahabog na kayo, eh. Wait lang ko here. Lataon ti ka. Bahala ka. Dalian ni Lili. Tampisaw. Tingali. O sa pinita po ni Jason. Lili! Pagdaliin taon, ha? Pagdali! Dito pa sunahan. Kitigan ko si Lili po ni Jason. Pagdali! Kabugnaw. Git-git bakit kayo. Hindi ko makita ang ilaw sa tubig. Ay, simba ko ba matuban pining mananapron. Bakit kamay mo? Ay, nabutin ito, ano? Karapon, magduti ko nakainom. Ano ko ka buubog ba sa tubig? Tara, managdutaw ang galawa sa tao. Si Jason na ka na. Jason! Ay, sa'yo, Lili! Bakit ano mo, Jason? Jason! Guruyin ko sa paingon sa taplin. Hoy! Jason! Ayog-yog! Kamatay din niya! Mata niya ba? Jason! Hala! May gikuyod nga lawas sa tao si Lili paingon din is daplin. Ay, Ginoo ko! Lili! Sige sana! Tabangin ko. Ha?
Jason. Ihigdat na siya tarong sa bus. Dali. Ay! Hala ko, Day! Day, wala lang na siya maglihok! Patay na siya! Patay na siya! Biyuda na dyan ko! Biyuda malang ko, malagani ko makatilaw ni mo! Gina, sa baan mo, Gina, mahimo ba? Padapin ba pasigsaba diya, dapin gamay. Ano sa may mo buhaton? So, ayan ko siya revive. Oh, Sa may na? may pulso pa siya. Ay, buhay pa siya! Yes, buhay pa siya! Buhi pa. Busag kinahanglang madali na siya. Ang sound lagi na nimo. Para sa nang sali na sa TV kanang mouth to mouth. Unsa na? Ay, ako na lang bi. Ako na lang mouth to mouth man kahabi ako lang. Kung basta ikay baw ka. O sige, ikaw na. O, ikaw. Hindi ko kay baw. Lain to nga mouth to mouth ko ang namahayan na mahuan. Pero ikaw ba makapahimos kasi ang abil makahaw ka. Lalo, buo po kina imong giuna-huna ron, Gina. Bisan pas nahita po. Dili kay karon na ko makatilaw sa ngabil ining tawhana. Makadaghana. Kung sa hawa diha, iso gamay. Nasayod na ko kung unsa ka humok ang iyang ngabil. Di ay! Kadapin ba? Kadapin. Oh, Tay pa sa. unsa man? Sige na lang, oy. Padayo na lang, oy. Tay pa, ganun imo man nagikupta nang yang ilong og suwang. Mag-mouth to mouth gani, di ba, Gina? Sama, buhaton ko na ko, basagtan ko yung tawhan ng mamatay. Buhaton. Mas ikaw diag sige balda kay nagdagan ng oras. Mahimong mamatay ning tawhana. Juan. Tu. Wala man lagi na siya mamata. Uy, Jason, mata na pa. Kara ka, ha? Mata na. Oh. 5. 6. Mata na pa. Wait. Unsa na gud na? Uy, ikaw. Ngano ba? Ibawas lagi na. Ibawas lagi. Dihila ka. Dihila ka. Uwa. Nabati na ko ka rin na mag-isip. Kung nasahid ko sa mong gipuhat. Kung sa nahibaw ko, dihila ka. Nabalag ka kang mamatay ko. You cared. Gusto na ko rin mo. Utsa. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!